Bakta sir, layo na kayo ba? Paunsa man ta diri kalubian sir. Gani no. Ani nga, Sir, unsa man sir? Mga pras ta diri sir? Nga di yo kabaluan na. bagura man igo prasan sir oh. Upres mo ang upres ta ay. Basig mamutong ta diri aguro. Ay basig. Mamutong na Lami kayo ang coconut. Kapoy kay baktas-baktas sir dapat mamutong ta sir. Sa pumusaka kasi may kabalo musakad ra. Ako. Ikaw usa ka? Kini Di man sa kahon iharam uyugon. Binuang. Kana no, to no Ko yung to ko promosa ka di mabalik siguro lobe si mo ay. He. Hilom ragod mo. Pataka na mo gyawit ba. Dire na patas kalubihan. Kaya dito sa sapa marag mga matay ta dito guway oras dito. Di mo kabalo mo luwas sa kuha. Dire ta. Kabalo mo nganong nagidala ta mo dire. Kabalo man buok unsay Boy Scout. Hala Boy Scout kabalo mo na. Sir, unsa may buhaton ng Boy Scout sir? Nya isa pa, unsa tawag kang Linda? Ang gani no kay girls Lady man eh. Scout, Lady Scout. Wala gyud siguro. Scout ra na siya. Ginuo ko na lang gininyo eh. Wagin mo ilamag ba bisig gamay na lang gyud taon, gamayng utok na lang muliso ba wa gyud. Gidala ta mo dire kay praktisan ta mo usaon pag survive tig ibutang mo sa kalasangan. Dili ko gusto mong puyo diri sir oy. Di man bugoonggoy. Eskwela kay mi sir no kay para makatuon mi. Dalhon man mo di mo diri sa kalubihan. Duda jud ko ni sir ba pakuprasong na tani ang kalubinhan niya diri ba nga way bayad. Kaya-haya ko nimo sir, ikaw rin makakwarta. Sige sir, musugot ko sir. Ako saka, pero tag-ginsing punuan ha. Tos pastilan. Moagi magita ning Boy Scout ba once ka mo eskwela ta, naunsa na may taon mo. Sige, sugod ta. Di tamon mo mapasaron hinuon ba? Sige ra mo sapa, dagat, mao gini inyong sulod sing unahuna ba. Dire na punta, pabukid na punta. Unsa man ni si sir mo diretso ra magkuan. Oy wala may instruction. Wala Nya gyud. mangunsa dai mi diri sir maglakaw-lakaw ra mi diri. Papaakan pa hinon migbitin nun riya. Istorya po sir kung si buhaton na mo di kay buliso. Oh sige sugdan. Oh bitaw sir. Tama bitaw sila sir. Ni mo sir oy. Ani o, pastilan. Diretso rin mo, litok-litok ng baba. Wa pa kita mahuman og sa instruction ninyo sa inyo ha. Paminaw sa mo. At ang atong buhaton, magbuhat ag balay. Kung makakaya ba na itong buhat ng atong galingon, balayan na to. Na. Tayo na. Inuang man ay mo sir Ay oy. na pabuhaton man tagbalay noon. Ginoo ko. Pag-akot patagbalas. Oh, wa man ta karindi gud. Magkakot og balas. Tama to. Oh. Kahoy, Simento. hollow block, ayag, unsa pa diha, magplastering. Wala pa langsang, wa pa kita kwak langsang. Wa ta kadalag martilyo sir. Way pang bongbong, walay atop, walay sin. Walay gabas. Walay panday Binuang mas. man ang utoka sa Roy. Walay panday masundre sa mga sir. Nag-eskwela mi sir baro makatuon di kay tudluan man mo kabuang wa may dala gani nya buhaton tagbalay. Tora o. Hawd, tubag na ganyan yung hawd jud kayo. Sa tinuod lang. Magcamping ta. Maningkamot ta nga makabuhat ag balay-balay na to nga matulugan na to karong gabi una lang. Mahuman na ning activity ha. Pastilan ninyo. Mga sos, puro mo reklamo. Labog. Ligog sa pa, way daghang reklamo. Ambak, bahala mga lumos. Pastilan yung mga tataa mo. Balay-balay raman di ay. Nagsulti pa ka sa sinugdanan pala nga balay-balay ra di ay. Nag-atop na unta meron. Sayon ra man kay na sir. It's so simple. Oh, Magkuha na ta, mag-game na ta. Unsa man sir? kung sa sugdan na to sir. Sugdan na bitaw. Ganina ra mo kun ingon nga sugdan na kamo ra may sige reklamo diha. Individual niya, gaduhan ako isa-isa. Sige, sugod na. Oy. Kanalinda ay uban sa kuha kay di ko kabuhat og dako-dako nga balay. Di ba jud kumukuyog nimo basta walay sundugay og balay. Bahala mo magkunan ako. Pagbuhat ka to na maigot ang tulo. Pwede. Upat ta, upat. Kamang Ay, duwa. ay, Kamang duwa. Kamang Linda. Lagi na. Sir, hawa na. Tulo mong sir pod. Aron na say kauban. Oh. Diri ta dapit. Maglahi magbalay ta. Awar o. Tuara, mga kulutok yung mga panghutok ng mga individual, dili by group. Pastilan nyo, bagsako naman to nung hinuon mo ron ba? Pandamay. Individual man di ay bahala mo di ay. Uy, sa isa din kanya-kanya. Bahala ka di ay. Sir pod oy. Wow! Very good, Linda. Basic kayo ni sir. Kung sa mga klase nga balay ni? Kwan sir, balay sir niya. Tamunan ako ng kilit alugbati. Mukate na siya based to my calculation niya. Mutangan na kong prutas na rin nga apple niya. Dire kay kining orange niya. Kung tamnan rin o ka ng repolyo. Mao ba? Mabalay-balay man. Kanang ikaw ang matulog ba? Ikaw Kani, ang sir. masip ba? Pero kung- Alagbati naman yung pagkatayo ni noon. Saan ang mga Igamitan mo apple-apple? na akong kwan sir, science og physics. Sayang physics pa kay litok ni mo. Nya asa man ka matulog dire? Dire ka mo bad-ay ka dire imong lawas mo bad-ay. Wait lang sir, kung may manahuman. Wa pa na nahuman. Sus ginuko, mo pa'y pagsugod.
Pastilan. 20 ra score ani ba kung pantay lang hindi mahumana. Tanawa lang sir, unya sir. Ako yung perfect ani. Mila. Oy. Mila. Ay, sa mukang siroy na tug na ta dire. Sus, Ginoo ko. Mao na balay-balay nimo. Oo, sa man din niyo. Nanay atop, oo. Mag-ulan, magpaandaw na ko, anak na ko dire, oh. Sus, Ginoo ko nimo taon Mila oy. Maora niya ma. Sus, Ginoo ko bisa pa kung saog tan-aw. Nigpuyo ra ka nang ilalom sa saging, mao lang. Way ka hago-hago. Ala si sir, diskarte man ako ni sir. Wagi mga sus. Nga ikaw, nakabuhat na kagi mo, sir. Sus, magkulat. Magbuhat ko kakuwaron. Oo, pagbuhat. Asa si Ulid? Suara. Tara, oh. Suara o. Igurang ibaday mga lukay o. Sir, good morning. Ko. Oh, sir, okay na ni sir. Tanaw naman sir. Ako na ni grado sir. Dako grado marag arang ka Ulid lagi arang-arangan eh. Oh, dahil dua ka poste. Di igon maulanan, di igon mulapos ang ulan. Unyang matagakang kagkuan. Bunga sa lubi. Bagurang kundi harbisan sir, di mo na matagak. Suara o. Okay na sir, nagbuhat na ka sir, mo ah. How ting murason mo ginyo ha o. How ting. Pagbuhat mo sir, basig lamukon ka unya. Oh, bisa man na dire. Wala sir. Kulot, sus, Ginoo ko nimo kulot. Unsa man ang balay-balaya kulot, mura nam kag bitin misuksok na kalit. Kawayan, og unas. Kawayan og unas na unsa nam taon niya mabuhi ka daw pananglita isa ka semana ka dire. Adi ni, motulo sir, oy. Okay, motulo. Tinubagan pa lang o, mabuhi baka kuan di motulo si Roy. Wa sus, Ginoo ko. Oy, Jikoy. Oy sir. Grabe ninduta. Ikaw yung pinakanindot tagbuhat payag-payag Jikoy ba? Wala nga sir, ingana gid ka kahawon dapat sir. Ingani mo gudong ginabuhat sa una sir, tong kauban pa na ko kung uyab ba. Sus, Ginoo ko. Katong hilig ko yung quickie gani kay sir. Kabata pa nimo mao na imong gi. Pastila nimong gikuya sir, ka. kabalo na ko sir, bisa pag anaan ako laway mong lubot sir. Oh. Paghilom. Nindot ki sir no. Mao din ay binuhatan nimo di ay. Perting maramaa gyud no. Gidala rin mo sagingan. Alangan matik man na. Wala nindutan sa kong balay-balay dito. Yan ang kurma. Kita lang mo sa kuha. Pyramid. Pagpayag na ko, bisag bulan, di gyud masudlag tubig. Uy, nindot ka ron ba kay? Hapit na mong ngit-ngit ka na, bitong usara ka na magaling-galing ka si tawag, ana. Vampire? Dili, bampay, pataka, Tama tayo, mangka. bangkil, taka, ramang Kuhaan mong itawag, ana. Bonfire. Ah, bonfire. Abinaw, bonfire. Ay, nani, oh. Muna nagwapo yung bonfire. Okay, nagtapon. Sini, kusog, tinisig ka. Akin na, mag-bonfire ka. Sindina. Nani mo later. Basi kasaban nagsira na. Kanong kasapa mata ni sir, malipay kay si Sir Guro, maingon na ni. Tagaan tamog tag 100 grades. Yes! Kaya nag-advance mindset ta. Tawon dapat mabungkil, hapit na mangit-ngit. Oh, para nahayag Ay, ato ang camping ay, ba? Kita man na lighter. Aw, matik, nagdala ko. Nagbalon-balon do. Yawa tayo ni lighter bay. Manigarilyo mo ko. Ay sabi, awa na bin. Awa diha. Awa di mo sila og ka. Magbunpay na ta. Ayaw, diha. Ubos. Ay. Para magbunpay, maganahan si sir. Kaya, uy. Inaya mo. Tadi, Wala tagod, wala tagod. Basa ma bungyuro na. Taka, Noy, kusog mangka. ka musiga. Usog na mo siga oy. Kusog ba deng? Tarawa, wala talang. Yes! Nakita ko na ni. Pinatala mo kon. Pastilan si sinigdao ba to? Pastilan ako. Kinsa! Hala! Pandamay balay ba din na ni sir? Pastay. Ikaw na nagsindi ato. Hoy! Kay nagsindi! Kaya ako. Hala! Si Oleg nagsindi kay Yaning lighter. Uy, ako wala ka lang. Pero ikaw may nag-ingon nga mag-vampire! Pagbaluwa ka malo sa unsa, ibalay. Mo ninong dal si Sir! Yan nag-ingon. Nagsindi mo, nagsindi zero. Darang lighter sino? Wala mo dado. Ay na mo paglalis dia. Naugdaw na akong balay, wa mo yung mga hinungdan.